everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Usa na kabuutan nga Adele ang inyong makita sugod karon nang ipanikuro ko ka na. Nagadamgo na ko. Ay, nakasiguro ko. Natulog pa ko ron nga. Nag-ukbo dito sa kusina. Nag-akbo ko dito sa may kusina. O, ngunit akong damgo. Nabutan na si Ma'am Ade. Sinang na rin, oh. May katawa ka. Tinuod ba kina? Nareng! Oh. Ay, hala. Ang salpahis nga apuhan sa kriminal. Siya nan to, Ma'am. May sikreto kong isulti nimo. Ato ra niya. Ha? Mahitungod sa unsa man na, Ma'am Adele? May tungod sa gitago ang sikreto sa imong mga amo. Ha? Andam ka na pangangati. Kay oras nga masayod ka na. May obligasyon ka na. Diyan, ang gano'y magpanulti, Ma'am. Nareng! Unsa na? Naring. Andam ka na ba? Ma'am Adele? Kabog-law kayo kasi imong kamot, mamay. Nga may kuputan sa sa akong buksan. Ma'am, ingon na naman kabugnaw yung taon mo. Di ka buhay ka, ma? Nang naring. Tabako ko. May mo parang ako. Nga nagdila. Hinaot po unta nga dili kasama nila. Oh, kahilakon ka? Ma'am? Sige, sige. Sige. Sige, ma'am. Sutihin na lamang ako. Sige, kaya anak po mamati ni mo, ma'am. Basin, pag may katapang ko ni mo. Kabisan sa among kakabas, may mga mabuhat ba yagid me? Nadili ninyo mabuhat ng mga data. Siyanan man ka na, ma'am. Hinaot po unta imong tumanon ang imong saad nga tapang. Kaya kung dili, sama sa uban. Dili ko usab ikaw papahawayon. Hala na? Aksya, may nanok balaka na tabang imong pangayoon din ako. Saan man na, mamay? Kung saan yun ka na? Illegal? Hala? Na, kung mao ka na. Dili lang tingali ko anang mamay. Pasayluat ko. Dili. Ah, si Alan man ko di ay na. Dili man gud ka na illegal. Sige, isulti. Basig may mahimo ko. Tabangi ko. Unsa man ka na rin? Nabungol ka na. No? Ano, wala man lang ko makaban. Nakapaduol na day ka na. Agay! Napokus man gud sa buot isulti ni Ma'am Adilgan. Wala ko kabantay. Kay may patabangan kuno sinako. Dili ba, Ma'am Ade? Kinsay buot nimong ipasabot nga imong gikasulti din na rin? Ay, si Ma'am Adele. Ay, naman to siya, uy. Dili naman to siya kaganina. Nagatubang ng duha, ma'am, ay. Yabaga, nagikopta na duha ka kaman. Na, reklamo gani ko. Kay bugnaw kay Sid Palad, nga may puputa ko. O niya ganong...
Kadali, God niya nakabiya, God. Ingan na gani kong milingi ni mo, senyora. Igo na dyan ko nilingi ni mo. Diyang mitingog kagikan sa kong loyo nga bahin. Kinsay imong giingon, nga imong gikauban din eh. Si Ma'am Adel. Nabuang ka na ring. Wa din si Adel. Ikaw ra ang ni Adini ug wa kay kauban. Oy, ayaw anak niya ra, oy. Nagatabi pa biya magigan din eh. Nagatabi ming duha. Karon pa lamang gayod. Wa kay kauban din eh. Hinungdan nga nahibong ko kung nga nang wa kadayon makatubag sa akong pagtawag nimo. Nahibong ko kung unsay imong gibuhat din he. Og akong nakita nga nagbarog ka lang og waay gibuhat. Hala na. Dili lagi intaon niyo ra. Dili lagi intaon si Ma'am Adel. Nag-istorya lagi mi ay. May buot man ganit siya isulti na ako. Pero wala madayon. Unsa? Naring! Oh. Matod ko dan iko og ice pack diri. Hala. Nga di ba kadugay man nimo nakasaka? Sakit ra ba kay kung uha? Hala, naalagi na siya sa taas. Oh, dali agad. Hala oy. Wala man to siya nangayog ice pack kaganina. Unsa pa imong gibuhat diha? Pagdali na. Sunda ko dito sa lawak ni Stanley. Pagdali ha, naring. Kalibo ko pa yan. Ay, Nana, ma'am! Na, stilan. Isa mo tagyo dinoon ko kalibog. Kung kinsay ako gunaon. Ay, nga na ni ay. Kalisod ilihok-lihok eh. Shit! Kalagot. Bago pa lang gani ko din sa ospital. Apan gibati na ako ang tumang kalaay. May kauban man tuog ko din nga nurse. Pero boring sa kayo. Tungod kay ilumon kayo. Dili yun hapit mo tingog. Gawas na lang kung pangutanon. Kuya mo sa pangutanon. Dili gani mo tubang na ako. Magsigirag lingkod sa suok. Nagpunsam na siya dihadi ay. Kalakot pa. Ay, naunsa naman eh. Kadugay basag nga. Tingo naman sa lulang mabalik ka siya dayon. Ay, husto si Lula. Kailangan na makapalayo na ko din eh. Kailangan na makabalik na ko sa nasod. Miss, dool rin ka diyot god. Itunol na ko ka ng apple. Miss! Wait. Naghila ka? Nga naman. Ha? Miss. Kung unsa may imong problema sa inyo, leave it there. Ayaw dadaan sa imong trabaho. That's so unprofessional. Makalagot pa. Dili ka na gani makasulti, maghilak ka pa. Will you shut up? Nabuang. Huwag ka ba makasabot sa akong giingon? Mahibo bang muhilom ka? Dili ko ganahan makadungog hilak. Mairitar ko. Makabisit. So please lang, hilom na. Wisit! Kung dili ka yun makahunong sa paghilak, no? May mo magkaadto ka padayon anay mo pagbako suot sa banyo? Then dili ti ka mabati. Kaya makalagot ka maminaw ng iyong hilak. May barog na siya. Umupingon sa banyo. Uwa, yun siya plano mo hilom. It's better. Uwa na ako madungog ang iyong mga bako.
Suyang ko lang sa pag-abot ng mansanas eh. Aray! Leche! Kasakit niya sa akong bukton ilihok eh. Tulog anay, wala dibi. Unsa ron? Kanta? May kanta ang naso sa banyo? Wala man. Oh, ang kanta. Ang kanta. Shit! Mo karon ng kantahon ni Mila. No. Hilom! Paghilom! Oh. Unsa ka na? Kamot. May kamot ka nagkawaskikan sa banyo. Hoy! Unsa ka namang gibuhat diha? Ha? Ngano? Oh, nagkamang siya ang nagkawaskikan sa banyo. O nagtabon ang iyang pulok siyang naong. Hoy! Hoy! Barog! Nabuang ka na ba? Barog! Oh, may pinuno siya sa akong naimutangan nga nagkamang. Shit! Hoy, Nats! Kung lang hadlok ka man, ignunti ka ha? Nahununga ka na. Kaya kung dili ka nam karawat o dakong sweldo gikan ni Lola. O kutob ka lang karong adlaw. O, kaklay si katawa. Pero mura pamilyar ako ayang katawa. O, laki pa yung tingog ka kanina ng mikat. Ano ba nagsamas lang tingog? O, Oh, Stanley. Mila? Dili. Dili. Imposible. Nagdamgor ako. Damgor kayong tanan. Mata. Matay, Stanley. Pagmatay, Stanley. Kumutong ka kung kaugalingon. Ah, ah, kasakit. Aray, nagpungutan ako ang sumat. May bati ko kasakit. Nasato pa. Tinuod kining tanan. Kung dili kidamgor lang. Oh, doon lang kasi na ako. No. Umpiyok ko. Kung sa akong pagbuka. Mawa na ka na. Mingaw. Kamingaw. Wala ko nabating kasi kasasawag nga akong lawak. Pablihan ko kamay nga akong mata. Ug akong lilion. Kung na pa ba siya sa sawag, nagkamang paingon ako. Wa, wa na siya. Epektibo na akong pagpiyong o pagbaliwa niya. Nawa siya. Husto ko sa akong gibuhat. Bukong ko nagtaraw nga akong mga mata. Wa na gud siya. Unsa ka? Oh, uy, muro na uyog nga akong daanan. Muro may kupot sa pikas bahay ni daanan. Klita na ko sa paglingi. Oh. Oh. Ah! Ayaw! Ayaw! Stanley. Bigas gilid! Ayaw! Ayaw ikaw ba? Palayo ko! Lula! Lula, tabangi ko! Lula! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!